tao nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Betty. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Traitor. I know that you'll never feel sorry. Oh, Day City. Imo ning allowance sud sa usa ka semana, ha? Salamat, kuya. Budget lang na sa pagkakaroon ha, day kay mangita pa sa ko ikapunuan na. Okay, kuya. Kung naapalang gyud unta si mama. Ay, sus, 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 sus. Naano si ka, ana? Nagsige na sa kag hisgot ni mama. Kalimti na lagi siya kay dugay na siyang nalimot na to. Pero, City paminaw ragwan. Kita na lang tulo ni Papa karon. Sukad nga ni Bia si Mama og ni uban sa nang lalaki. Ang wa na tayo labot niya. Nakasabot ka. oh, kuya. Good. Ah, sige na kay mula ka ba ko ha? Ador man ako sa Papa sa silingan. Basin og nakikinom na sa to dito. Klaro kaayo. Hubog na sad to ba? Hubog. Hubog ko tao. Nainom lang ko. Pero di ba ko hubog eh? Hubog. Wala mo gina magkadimao imong istoryahan pa. Ano sa? Tana pa, mamauli na ta. Eh, pasag nila sa papa ni Humberto. Tagim, tagla. Ikaw, ikaw ba? Apil nag Miss Gay dito ka. Unsay Miss Gay, ha? Unsay pagtuloy niyo sa akong anak? Bayot? Ha? Wala. Ha? Wala ka hibalo? Usa? Ano, Pa, pa, pa. Ano lang sino paminawa pa. Puro man Eh. na nakainom. Basig, unsa lalay manggawa sa inyong Ay, ay. bata. Ay, dili bayot ang akong anak, ha? Mga hanggam di mo, ha? Talabig na. Tara pa. Mauli ka. Iya. Oo, oo, pa. Nganon dili naman lang kamutog ani papa kuya nga bayot ka. Dili lagi na masuko lagi. Kini ko taon. Ay, ikaw ba? Sige lang yung pangapura eh. Ay, ako kung apura ha sa pagsulti ni Papa kay gikulbaan ba ako? Yut, relax lang, good. Be, dali, be. Masahian ti ka. Ay, kana, mas mayo pa. Oh. Unsa na imong gibutang? Humot lagi. Akin ni? May gasan taniyawan. Ah, lo, lo. Nindot ang pamati ang imong gibutang sa likod. Uy, bugna makaayo. O gumot pagid kaayo. Ako'y sunod butang ni ana ha. Murag relaxing gyud kay siya baho da. Ay, relax yung tuod, sis. Nawa nga akong stress. Nalirelax yun ko. Ay, mabalik yun ko, ana. Nga, mamutang ko inig uli, gikan sa trabaho. Ah, Fred, okay na. Naako na nako ang bagong stocks nga ngabot. Salamat, Pidi, ha? Kugihanan gini mo, eh. Kinahanglan sa kong magpakitang gilas, no? May wow na kang sir, stricto kayo. Mamang ginis papa, gyud. Pero, kung ako lang mo yung magbantay din sa tindahan, ay kabala ka. Di tagig ka kasabaan. Huh? Naibaw ko unsa ka kakugihan. Trabaho ka din sa adlawan, unya maupil pagid ka og mga misgi ining gabi, di ba? Oo. Fred, ano ba agi nga pwede ko makakwarta? Bahatong yun nako, basta tinarong lang. Di ako believe nimo. Swerte kay imong mauyab oy, biti. Ah, Fred. Kung ako pa'y mauyab nimo no, Ah, ah? ampingan og mahalon gid ka. Ug di ko musugot nga, mawa pa ka nako. Bisan og bayot ko. O, bisag unsa pa ka, wa gyud problema nako. Ang importante kung unsa may imong batasan ug magkasinabot ta. Mao gyud na siya. Importante nako. Uy, ba't sa man ni? Nanguyab ka na ako? Sugton ka ako nimo kung manguyab ko nimo. Kung seryoso ka o di ko nimo binaangan. Dili ko pareha sa ubang lalaki, biti. Sukad nga nakakita ko nimo no. Patago kung na-in love nimo. Ah, Fred, I love you. Sugton ba ko nimo? Unsa? Uyab mo ni Fred? Hoy! Naya ko nagtingog nimo. Madunggan ganit ang papa na. Wala patay gid ko. Kuya, karon nga na naman gyud kay uyab. Paybaw-an na lagi tinuod si papa. Aron mapaila-ila na nimo namo sa imong pamilya imong uyab ba? Ay, di ba siguro siya andam day? Uy, Hmm? Anong dili good? Kung tinud-anay ng iya diha nimo. Adiot sa God, Seting. Ano man ka, uy? Oh. Ano bang apurado man kaayo ka? Basta di si Betty, good kung kano saan niya gustong ipalaila si Fred ninyo. Oh, sige good. Bahala mo eh. anong to siya? Uy, Betty. Nakadungog ko og storya bahin ang imong manghod buutan. Kay bawa ba ka? Nga siya mo iging imong sumsuman sa mga tao karon? Tungod kay kapila naman di ko na siya nangilog og uyab sa lain. Unsa? Pero ano na storya ni mo, Jai? Hoy, sigurado gyud ni, sigurado gyud. Kay mismo akong amiga, mo giilugan yung uyab day. Jai! Fred, imo ni oh. Ha? Uy, unsa man eh? Nganong gihatagan ko nimo kwarta? Nagplano mo ka kang mangitag trabaho. Gamitan na para kuha sa imong mga requirements o para titipliti sa mo. Kay di ba ikasulduhan ni Papa nimo sa imong pagtrabaho din, di ba? Salamat, Betty, ha? Betty, kanusa pa man ko nimo ipailaila sa imong pamilya? Gusto na kong ipakita og ipaibaw nila nga seryoso ko nimo. Ah. Og, um, nag-ambot lang sa ko kung seryoso ba ka kanako. Ah, Fred, seryoso ko nimo. Uy. Ang kukuan. Ay, sige. Ako na ito, gani Papa ang tanan. Aron sa mapaila-ila na unya ni kanila. Sa ato pa, tinuod yun ay nga, bayot ka. O, o, opa. Ay, wala ko'y mahimo, anak. Maglagot man ko dili, ingon ana nam gyud ka. Ay, di man sada ni mo sa, uy. Sa ato, Papa. Dawat ra po nimo. Ay, dawat, uy. Basta, padayon na gyud ka sa paghatag suporta na mo, ha? Huwag yun ay problema, Berto. Salamat pa. Ay, ay. Og pa, Betty. Ha? Patay tawag na ko, ha, please. Betty na ko karon. Maayo kay gitog anak gyud kang papa nimo. Oh, Jai, og plano na ko nga ipaila-ila na nila si Fred. Okay. Pero, huy, Oh, bantayan ang imong manghod ha. ha? Ayaw kong sa anak eh. Ikaw ba? Ako ba yung una Jai? Sigurado ko nga sa iyo, pra na sila. Dili ko na sa city, no? Okay? So please lang, kung nga na pag-unahon ang batik niya. Dili ka magunahon nagbati niya, ha? Tanaw ra ba lang duha? Doon laki ang naong ni City sa naong ni Fred. Yan sa nga di lang ka mariak, anak. Jai, mas malibay talaga ni ko kay... Kung dali rin sila nagkasuot, ikaw ba? Ikaw sad ba? Unsa man ka? Hmm? Nagpakabutara ka? Or nagbinugo na sad ka? Tanaw nga ra gud, nagflirt-flirt na na si City ni Fred, uy. Ug si Fred sad, klaro kay nakauyon tanaw oh. Tutuki sila baayo. Ug decide na diha samtang wa pa mo magkagabi ni Fred. Jai! Unsa? Magkigbuwag ka? Oh, Fred. Gusto kong mag-focus na sa kong self. Okay. Sige. Okay ra nimo? Di na ako batasan ng mamugos, Betty. O maka, o, sige, magbuwag ta. Kasakit sa kundugan. Mura nagwa si Fred. Ah, siguro binuang gyud ning iya din ako. Kasi yun kayo para niya. Ah, ah, Ayaw maghilak, Betty. Padayon sa life nga wa si Fred. Kuya, mo lakaw ka karon? Oh, syempre, mangitag kwarta. Kay wara makaigbaon og maday. So, gabi pa ka mauli. Ah, oo. Ah, magabian yun siguro kung maayo. Nga naman. Ah, oo, wa, wa ra. Maligo sa ko kuya ha. Init akong lawas kod. Oh, okay, sige. Oy, katawag ko sa'yo ha, kay klase pa ka ugma. Lakaw na po kay... Kawanan na ra ba, oh? Ay, dili madayon ang show karon. Kay wa pa ta mahibaw kung unsang orasa ni mong tuang ang uwan. Mao nga, pamauli na lang mo. Okay, madam. Ay, mayo ra sa gawa, madayon ang among Miss Gay. Oy. I love you, Fred. Oh! Unsa ni? Oh, Betty? Layo mo! Pagkakagnahong city! Kung sa tanan akong gibuhat para nimo, mao ni imong bawas na ako, ha? Sa kanagang lalaki si Fred magyud! Kuya, wa ba ka maguna-una? Buwag na mo? Og dili mo bagay ni Fred kay bayot ka? Oo! Bitaw! Bayot ko! Pero kamao ko mahigugma! Gimahal og ipangga na mong akong pamilya, day! Bisan ug wa na'y nahibilin para na ako! Okay ra! Kaya ang importante na ako, kamo! Importante mo! Labaw pa sa akong kinabuhi! Betty, igo na ni ana. Imo man ang mangod, oy. Mangod nimo babae na. Ug sila mo'y angay sa usa. Busa pasag tinalala sila. Naibaw ka ba nila pa? Ay, oo, oy. Layas! Kaya basi ko sa mga buhat ako nimo! Layas! Pag ikaw, Fred, ay napagkityan ako, ha? Kaya hindi na ka mapasaylo sa imong gibuhat! Mga traitor mong tanan! Brown guilty eyes and little white lies, yeah. Could keep you. Usa sa pinakasakit nga feeling kay kanang mismo imong mga mahal sa kinabuhi o imong traitor nimo. Nahibaw ko nga papasaylo raw niya nato sila. Pero nahibaw ko nga dugay pa. Kaya hangtod ron, sakit pa kayo nga akong dughan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka naman nga kaagi ni Betty nga taga Bakayan, Talamban, Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, Traitor. Talk to her when we were together. Loved you at your worst. Ang mga